up guys? Na meron sa JY. Now, JY ito ni. Agaw guys. Supermarket. Yang business diri guys nga manok lami kay guys. Grabe. Makari man diri, JY na JY. So, laga na yung bunda diri guys. Grabe, super kalami. Busog kay ko. Pagina Rose. Rose na diri sa Rose. Kilid sa Rose. Atbang sa supermarket, tubangan sa Rose. Okay, promote na kayo. Mani ang tagiya guys. Back up. Yan. Ang tigluto. Gwap kayo. Ayan, so wala po yung nangaon, kinahurot naman. Ang nangaon kanina. So, that's all. La. Go Michael.